Numero 1. Tatak RMN. Okay, aniyan usab ang ating tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Ug usab sanglit adlaw man karon nga Domingo, mao na nga mo great gihapon ta kaninyo og maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, Pitsa 3 sa bulan sa Hunyo tuig 2018. Okay. Diretso rin ta sa atong pagahisgutan karon mga tinahod nga tigpaminaw. Ang atong tinuhuang Katoliko naghatag og dako gayong bilin ni ining pagsimba sa adlaw nga Domingo nga mauna ni ang gitawag na bag-ong adlaw sa Ginoo. Kay sa daang kasabutan kun Old Covenant, ang ilang adlaw sa Ginoo kung maghisgot og kanabang weekly, kung kanang weekly nga pag-una-una sa sinimana, ang adlaw sa Ginoo, although tanan adlaw man sa Ginoo, kay binuhat man tanan ang adlaw sa Ginoo, di ba? Yung kag adlaw Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes, wala may adlaw di ang gibuhat sa demonyo. Mao na nga kung buot na hunaon, generally tanang adlaw ihas Ginoo. Pero ato naman ang batasan og nahibaw-an nga sa usa ka semana naagyo special nga adlaw nga igahin yun nato ang maong adlaw sa Ginoo. O gitawag na siya nga diha pud ta mo pahulay sa naanda natong kanabang trabaho ba. Mao na nga naagyoy pahulay gahapon. Meaning diha sa pagpahulay atong itunong nga mao na himo natong espesyal nga adlaw alang sa Ginoo. Kay sa Hebrehanon 4:9 wala man pod giwala ng pahulay. Naamang gihapoy pahulay nga sa laing hubad giingon na gihapoy Sabado. Pero take note nga kanang pag-ingon nga naa gihapoy Sabado dili na nato sabton nga 7th day of the week ang gitumbok ana kun Saturday. Kana laging Sabat means rest. Di ba? Adlaw nga pahulay. Pero naay uban mo ingon nga naa gihapoy Sabado ang ilang itumbok ana but pasabot Sabado gihapon ang adlaw sa pagsimba o adlaw nga igpapahulay alang sa mga Kristohano na may mga igsuo nato nga magtudlo ingon ana kanang pag-ingon ba nga naa gihapoy Sabado ang ilang itumbok ana naa gihapoy Saturday o existing gihapon ang Jewish Sabbath, which is mo contradict pod sa gipamahayag ni San Pablo sa Colosas 2, kung ato ning basahon, nga ang Jewish Sabbath iyang gipasabot diri landong to. Ingon ani man gud na mga tinahod nga tigpaminaw, no? Aron makasabota sa baruganang Katoliko. Kay kaganina naminaw ko sa laing programa gihisgutan gihapon ning Sabat. Gani giapil gihapon ng pista no pag-atake no. Mo nang ato ning sabto ning pagtulon ang Katoliko mahitungod ani. Dili man gyud nato ni tibuok nga masabtan kung dili nato masabtan pod og unsa nang daang kasabutan o bag-ong kasabutan. So para kanako masabtan lang nato ni kung makasabuta unsa nang daang kasabutan o unsa nang bag-o. Dili gyud nato parehason ang daan og bag-o. Naara gali sa term nga atong gigamit, daan, bag-o. So kung maghisgot gali tag bag-o, naa gyud mga bag-o diha. Kay kung parehason nato tanan, dili na bag-o. Mo ni atong timan-an. Mao na nga hinaot nga masabtan ang Katoliko kung dunay mga kausaban diri sa bag-ong kasabutan. Kay naa man gyud gipang-usab. Unya, kanang gipang-usab, balido na siya. Doon na siya sanction sa langit. Timan-an ko nato ang gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan. Gahom man na niya, iyang gitugyan sa iyang simbahan, kanang binding and loosing.
ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Di ba? Unsa may example nga gigamit na ni Kristo nga dunay siya giusab, dayon dili nato siya isipon nga diha sa iyang pag-usab gilapas na niya ang sugo. Oh. Unsa man ang balaod nila kaniadto sa daang kasabutan kung makalapas ka sa adlawng igpapahulay. Unsa may penalty nimo, di ba? Physical yun nga death penalty. Batuon ka hangtod mamatay. Pero pag abot ni Kristo, iya man ang giusab. Diri sa bag-ong kasabutan, dili naman silutan og death penalty ang makalapas sa adlong igpapahulay. Di ba? Unya, atong ingnon si Kristo nga, naglapas si Kristo sa adlang igpapahulay kay iyang giguba ng penalty nga kung makalapas ka, patyon ka. Si Kristo di na musugot. O kanang panapaw. Ang silot gihapon ni anang mananapaw sa daang kasabutan, death penalty gihapon. Pero pag abot ni Kristo, wala niya. Katugaling babaeng makasasala, death penalty naman unta to, batuo naman tato sa mga Hudiyo, di ba? Pero nga nung hingpugong si Jesus Christ. Gani kung atong sabton iyang pulong, nga kinsa tong wala makasala diha ninyo, mo'y muuna og bato aron mamatay ng babayhana. Gani kung atutong sabton, litrahon natutong gipahayag ni Jesus Christ, siya gani mo'y buot mo patay unta ato kay siya ra may way sala dito, di ba? Kung atong unahon-naon, pero wala galit niya patya. Katong babaeng makasasala. So makita nato nga si Jesus Christ na ay gipang usab diri sa bag-ong kasabutan. Unya dita kaingon nga violation of the law. No. Ilingin na. Na ay mga balaod nga panghangtod sa hangtod, kana bang mga moral law, divine law, pero kana galing mga balaod nga dunay ceremonial essence, pwede nang bang usabon? Kay naa naman sa bag-ong kasabutan. Di ba? Dili nato na isipon nga kay giusab man na na-violate na ang sugo, no? Naiusa ka example pa. Katong ilang entrance sa kingdom nga tuli, circumcision. O pag abot sa bag-ong kasabutan, undang naman na. Dili naman tuli o circumcision ang entrance sa kingdom, kanang tuli sa mga doktor naman lang na, sa for health reason naman lang na, di ba? Magpatuli ta karon dili na tungod sa relihiyon, kundi for physical reason na lang. Panglawas ang rason. Pero sa una, religion yun na. Magpatuli ka kay ang magpasakop sa gingherian kinahanglan tulion. Mao na requirement na sa tinuhuan. Di ba? Pero sa bag-ong kasabutan, dili naman. Ingon si Pablo, kuan naman. Bunyag naman. Sa Colosas 2:11-12. O, gipang usab nila. Wala manggali, wala makukita gyud litra por litra nga si Kristo giingnan niya sa Pablo nga, oy kanang tuli kay undangan naman na sa atong relihiyon, sa atong New Covenant religion, ilisda ninyo ni siyag bunyag, wala manggali tayo makakita ang naglitra por litra. Nga si Kristo gaingon ana, pero gilitok na ni Pablo. Ingon si Pablo nga ang circumcision of Christ, baptism na. Now, basahan ninyo, Colosas 2:11-12. Unya, maingon bata nga, nakalapa si Pablo, nasayop si Pablo kay giilisa ng requirement nga tuli, giilisa bautismo, nasayop na ba si Pablo ato? No, way. Now, muna nga, basahon ako ning Colosas kay aron masabtan jud mga tinahod nga tigpaminaw. Kaganina naminaw ko, wala lang ma-explain nga hasta murabag naraspatanan hasta ang pista nga bag-o murag nalahap na apil atong gipangundang. Di ba? Duha ni ka covenant magod. Ang gipaundang lang nga kasaulugan sama anang moingon kag Sabat gitapos ni Kristo sa krus, dili ang iyang moral essence. Kaya ang moral essence, naagihapon adlaw sa pagsimba o naagihapoy adlaw nga pahulay. Kanang Hebrehanon 4:9. Naagihapoy adlaw nga pahulay o naagihapoy Sabado. Akong usbon ha, kanang pag-ingon nga naagihapoy Sabado, wala na magkusabot nga 7th day of the week yun. Kaya kana laging Sabado, double meaning na 7th day of the week o adlaw nga pahulay. Klaro na to na.
Kay kung mudagan gud ka sa unsa ni? Sa Jewish Encyclopedia, ang Jewish Encyclopedia kanang adlaw nga igpapahulay wala man gyud na siya mag-specific yung 70 of the week. Kanang adlaw nga igpapahulay matud pa sa Jewish Encyclopedia gikutlo pod ang Exodo 20 nga ang adlaw nga igpapahulay ikapito na nga adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Basahan ra ninyo kanang Exodo 20, 8, ya dapit, giingon. Unom ka adlaw mo trabaho kamo og sa ikapito adlaw nga pahulay o adlaw igpapahulay. Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala giingon diha ikapito ka adlaw sa semana. Munang balikon ako, katong ang sa debate namo sa akong higalang Adventist, iyang gikutlo tong hubad nga paraphrasing nga gibutangan og 7th day of the week. Now, sa mga debate, mahimong supako na to ng kanang paraphrasing kung mukontra sa content o sa specific gyud nga pagsabot sa maong bersikulo. Kung supako niya ba ang context sa maong bersikulo. Kay sa Hebrew manuscript, sa literal translation, ang paghubad yun, giingon ra yun, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala mag-specify ng unsang adlaw diya sa semana. Lunes ba na, Saturday ba na, o Sunday ba na. Wala maghisgot. Giingon ra, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Dili kay ikapito ka adlaw semana. No. Gidugangan na nato ang context ana kung atong butangang ikapito kadlaw semana. Now, igpapahulay sa daang kasabutan natunong yung 7th day of the week. Kaya ang ilang first day of work Domingo man, unang adlaw semana man. So mo nang ilang ikapito Sabado. Mo nang ang Jewish Sabbath mo nay kanang gitawag nato Saturday. Di kita mo lalis, ana. Pero kanagong daang kasabutan, gitapos ni Kristo sa krus. Maning ako ni basaho ring Kolosas. Pero akong taruho na, unsay na usab, unsay gitapos, kadtong dunay ceremonial essence nga balaod. Dili ang moral. Mayong gitag moral, kanang napulo kasugo. Nya mayong ka nga, ang igpapahulay veritas, naaman na sa moralo. Correct. Mubitang naagihapoy pahulay. Naagihapoy Sabado. Kanang Hebrehanon 4:9. Pero dili na sabton nga 7th day of the week yun. Di ba? Natunong lang nga ang sadaang kasabutan 7th day of the week. Pero si Pablo doon ay gisulti diri nga kanang daang kasabutan gipasabot niya gitapos na ni Kristo sa krus. Mao nang kinahanglan magbag-o na punta. Mao na nga kana bitawng pista. Yung nganong kamo nga Katoliko, wala na lagi mo giundangan na ninyo ang Jewish Sabbath nga Saturday. Nganong naapa man lang gihapon mo pista nga giapil man na ni diri gipaundang kay landong na. Now, akong baliko nang akong daan nga gibalik-balik og explain. Naniadto pa sa debate. Nga unsay gipaundang kadtong mga kasaulugan, kadtong mga pista nila sa daan. Pero sa New Covenant, wad ni Kristo ng authority. Gani iyang gitugya na, giklaro sa simbahan, kanang binding and loosing ang inyong idili syuta, idili sa langit. But pasabot, ang simbahan ni Kristo, ang simbahan ni Kristo sa bagong kasabutan, naapoy authority, maghimo og bagong pista. Kay kini mga pista sa katurikulon, dili man ni mao kadtong gisgutan ni Pablo o gisgutan sa tagna nga paundangon. Ang paundangon kay tapuson sa krus ni Kristo ang daang kasabutan nga mga kasaulugan. Kay naa naman tas bag-ohon na pod nato. Ya dili ra ba na makita tanan sa Biblia ng mga kabaguhan kay naa ra bay gidugmatize gus pagbalhin sa Council of Laodicea. Kanus aman to nahitabo 363. Pero hinon, gisugda na nila hinay-hinay pagbantay ng Domingo. Kay katugaling sulat ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Nag-ingon naman gid siya nga dili na kanang Sabat nga Saturday, Lord's Day nga Sunday na, no?
Kibalo man mga Seventh-day Adventist na ako guning basahon ning sulat ni Ignatius of Antioch 110 AD, no? Sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Magnesians, unsa may iyang giingon, those who were brought up in the ancient order of things, and that is the Jews, have come to the possession of new hope, no longer observing the Sabbath, ang iyang gimin diri katong Jewish Sabbath nga Saturday, no? But living in the observance on the Lord's Day. Kini mao ni dakong ebidensya nato nga kanang gisgutan ni San Juan nga Lord's Day sa John 1:10 dili na Saturday, no? Kundili mao na natong giingon nato nga adlaw sa pagkabanhaw, Domingo. Kay gidistinguish man ang Sabat diri nga Saturday sa Lord's Day nga lahi nang gitumbok diri. Adlaw na ni sa pagkabanhaw, no? Akong usbo na. Those who were brought up in the ancient order of things, and that is the Jews, have come to the possession of new hope, no longer observing the Sabbath, yang gimindri, katong ilado nga sapot nga Saturday, no? But living in the observance of the Lord's Day, on which also our life has sprung up again by Him and by His death. No? Letter to the Magnesians, 8 AD 110. O si Obispo Ignacio nag-ingon na nga, Domingo na. Di ba? Pero ang dogmatic declaration ani kadtong sa Council of Laodicea 363 AD. Dili 36 katong 36 murag topographical error siguro to. Pag nasipyat pag suwat o pag una-una na dito suwat, pero sa akong research yun kasagaran yun tumbukon 363. So 363 AD. Awahin nagali atong Edicop Milan 321 ni Constantino. Usay si Constantino may pusangilan nga nagbalhin. No way, no? Kung imo gong analyson nganong gideklara to ni Constantino, dili biya tungod kay siya mo'y nag-una. Timan ana to si Constantino usa ka politiko, emperor god. Unya ang original stand gyud sa mga pagano wala gyud rest day, wala igpapahulay. Di ba? Unya katugod si Emperador Constantino nahumok manggod ang iyang pagbati sa Kristyanismo. Dili lang nakuisgutan kay malangan jud ko, di ko kahuman sa akong point. Di ba? Ila na kami minuto sa tuntuluman nun. Di ba? Timan na to original stand gyud sa mga emperador nga pagano, wala gyud adlaw igpapahulay. Unya, timan na to, during the time of Constantine, nihumok na ang iyang pagbati sa mga Kristiyanos. Iya galing giundang ang pangluto sa Kristyanismo, kay naamang gutoy milagro sa iyang panahon, na attribute niya sa Kristyanismo, kadtong krus lagi nga, nagpasalig niya nga iyang nakita sa kawanangan, no? Nakakita siya sign of cross, in hoc signo vinces, nga but pasabot, pinaagi nining timaan, ikaw makadaog, sa gira nila atong yang igagaw ba to? O nga, siya, nidaog yun siya. Yan ingon mo siya, hala, natinuod yun. Kuyawa din yung mga Kristiyanos, ka ang ilang simbolo nga krus mo, may nagpasalig na kung makadaog ko, yan nakadaog yun ko. Una usa na sa hinungdan, nga nung nahumok ang iyang ang pagbati sa Kristyanismo niya niya higayon nawa may bagang doot sa Kristyanismo Katolisismo man. Di ba? Sumo na nga sa sinungdan iyang gimandato sa iyang imperyo kay wa go igpapahulay ang imperyo, di ba? Gimandato niya nga imong rest day ning adlong Domingo. Kay mo man yang nakita sa mga Kristiyanos ug ikaduhang rason tungod aron pod malipay tong mga pagano kay adlaw man pod Domingo nang ilang pagsimba tong ilang pagtuong dili mao katong Sun God. So, ang reason ni Constantino para nako sa akong speculative analysis, political reason. Pero before ana ni Constantino daan na nagipanghisgutan katong disipulo ni San Juan si Ignacio. Yan ang gisgutan no. Akong usbo na iyang sulat ngadto sa taga-Magnesians no AD 110. Those who were brought up in the ancient order of things, and that is the Jews, have come to the possession of new hope, no longer observing the Sabbath, meaning katong Saturday, no? But living the observance of the Lord's Day. Wa na gilaing gipasabot diri adlong Domingo. Kanang gisgutan ni San Juan, iyang teacher, no? Ni Ignacio sa pinadayag 1:10. Naabit to'y tigala na akong diharapon sa Facebook, Adventist na diya sa taga Negros. Nalimot ko sa ngalan. Iya kong gi-challenge nga kana kunong pinadayag 1:10 nga Lord's Day, Domingo man na atong Catholic interpretation. Ingon siya dili na kuan, iyang gi sabot ana subado kuno gihapon na
No way. Kaya sa exegesis ana, si San Juan iyang style basta Saturday, Sabat yun na iyang ibutang. Di mana na ito na. Kay mo manggoy na ilagod nga ipapahulay kanang Jewish Sabbath nga Saturday. Pero nganong lahi iyang terminology gigamit sa pinadayag ono Jes. Kay lahi na iyang gipasabot ana. Dayon mutakdo pag yun sa gisuwat sa iyang disipulo nga si Ignacio. Kay si Ignacio ang iyang gipasabot diri sa Lord's Day dili naman tong 7th day of the week nga Saturday. Di ba? So muna mga tinawag nga tigpaminaw. So katong ganina, kay napoy ng utahanan na kuana, o veritas, kung giundang ng 7th day of the week, kay daan lagi na, pulihan nagbago, kay klaro man po gunang kanang, before God anang Hebrehanon 4.9, giingon man diha nga, naagihapoy pahulay, o naagihapoy Sabado. Sa versikulo 8, gipasabot na diha nga, laay ng adlaw. Kay nagisgot na maglaing adlaw, mo nang diskubriho na to na, unsa nang laing adlaw ang ipasabot. Mo na ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kay kanagong adlaw sa pagkabanhaw, mo manggunay halandumo na tong adlaw sa mga Kristohanon. Katungong sa daang kasabutan, ang ilang halandumong adlaw, katong Independence Day nila, katong paghigawas nila sa kamot sa mga Ehiptohanon, na tunong mamputog 7th day of the week, Saturday, mo nang ilang halandumong adlaw, Sabado, Saturday. Ako yun ang iklaro Saturday ha, kay kanagong Sabado, double meaning maguna. Kay kanang Domingo, pwede matupod na, kung mapahulay tag Domingo, mo na atong Sabado. Diba? Mo na atong Sabado, mo na atong pahulay, mo na atong day of worship. So, etong nadunggan po na ako ganina nga, nag-ingon ba nga, so, wala na ng rest day. No, supak buko na. Kay klaro man na sa Hebrehanon 4:9 nagihapoy pahulay o nagihapoy Sabado. Na mao na siya. Kay moral law man na naman ang 10 commandments. Pero i-qualify na to ha, ang moral law na sa usa ka semana naagyoy rest, naagyoy adlaw sa pagsimba. Pero og moingong kag unsang adlaw na, that is ceremonial. Kay dili specific ang balaod kung maghiskot o kung sang adlaw na. Klaro kay na sa Exodo 20 nga ang igpapahulay gyud unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. So mao na moral essence of the law. Ang pagpatunong ceremonial. Unya ang gipili nga adlaw sa daang kasabutan 7th day of the week. Unya niingon si Pablo landong ng ilang sabat nga gitunong og 7th day of the week. So mo nang pulihan na tog bag-o. Mo argue ang mga Adventist nga, si Jesus Christ man lagi o taga-adlaw ang Sabado. Nya kay panig-ingnan man siya. So panig-ingnan siya, dapat sundon siya nga Sabado po. Now, kinahanglan sabto na to ang history. Sa history. Sa bag-o pa ang simbahan, o wala pa hingpit matapos ang Old Covenant, natural, ang mga Hudeo, Sabado gyud may bantayan. Panahon nila. Pero atong panahon ng lahi naman, dugay naman nagsugod ang Kristyanismo. Si Kristo, usa ka observant Diyo. Mao na nga sa bata pa siya, wa pa siya mamatay sa krus, wa pa siya mamatay, natural tanang balaod sa mga Hudyo iyang sundon. Di ba? Apil pa kayo pista. Na kung tanan yun gibuhat ni Kristo atong sundon, bisag kato mga Jewish custom, ang mga Adventist na ko'y pangutana, nga nung wala naman sila pista, nga si Kristo tigtambungan magpista. Kung ato yung sundon tanan ng mga Jewish practice. Si Kristo tig-apilan ng pista. Di ba? Nganong ang 7th day of the week, Sabat ramay lang ipadayon, di man sila magpista. Na manggali po'y Adventist gyapon nga naay pista. Nagman sila parehas, katong kang Armstrong na may pista. Mo na, wa na ko'y panahon, kamo nala ibasa ng Kolosas. No, ako kung importante diri ang tot. Kay wa naman napiki naman itong oras. Ako na lang siguro ning ipadayon po sunod Domingo kay daghan pang buot na akong isulti diri. Nga ang Dogmatic Declaration of Transfer sa Solemnity, Council of Laodicea or Laodicea. No? Pero ang pagbantayan na, gisugda na nilang kinahinay, bisan paggali sa Biblia, kay nag-communion man sila ng Domingo katong sa buhat 20 versikulo 7. No? Pero gradual ang change ana, dili na automatic kay kinigong transition sa old og new covenant, dili mo na automatic
magkasamok pa manggali sila ana, magdebate pa manggali sila kay naay mga Jewish practice nga ang uban ipadayon paghapon pero sa tong isipong mahugaw ng mga hintil o ipihig paghapon ng mga hintil mo na usa sa ilang gitumbok nga gidebatihan sa Council of Jerusalem. Di ba? Pero hinay-hinay nga naundang ng Jewish practice sa ang Kristyanismo nagkuan kanang naghinay-hinay pug irog. Mao na nga kanang gihimo ni Kristo nga pagbatasan sa adlong igpapahulay sa mga Hudiyo, natural na sa bago pang simbahan nga dili pa automatic nga mausob dayon tanan. Kay wala man po nagtudlo si Kristo nga dili ni ibalhin, no? Kung muingon ta nga dili ibalhin, atong gidugangan ng sugo sa Biblia ana nga si Kristo wala mag-ingon. Para gali sa akong analysis, mga ministro o pastor ra sa Seventh-day Adventist mo nanudlo nga dili pwedeng ibalhin. Now, sunod Domingo, atangin ninyo ang sumpay ani o sa programa po sa Catholic Faith Defenders kung maka-appeal ko karong alas 8 gabi, no? Okay. So, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Nadungog na to kaganiha nga igampo mo kami padre mo na kung Dios pa ang pari ngano pa man nga magpaampo ta ngadto sa pari ngadto sa Dios. Logic na gyud siya, no? Wala nga atong ihatag na lang ni Brother Salbert isip nga pagdugang niya, no? Basi makadugang ko ta pagbalik niya. Okay, bad. Okay, kung ilagong isulti ang insakto gyud nga interpretation sa nagsulat sa mong libro, mulutaw man nga insakto, Brad Nicolay, Lord John o June Ryan. So, kung insakto, dili nila matake. So, ang interpretation nga bali mo ilang yung isaysay. Kay ang bali sa insakto, dili man insakto. So, ang dili insakto nga interpretation mo ilang ipadayag. Ako nga pasumpay ko na, maulagi, Brad Nicolay, timan na to nga ang pagtulunan sa Katoliko, ang usa ka Dios, aduna lamay tutulo ka persona. So kung i-appeal nato ng pare diha, dili na tulo ka persona. So kana lang ba? Oh, okay. Now, kanang pag-ingon nga pare ili sa Dios diri sa yuta, dili na sabton nga Dios na pud ang pare. Okay, mag-ampo man ang pare. Di ba? Oh. Ang buti pasabot ana kana manggong visible presence sa Dios. Siyempre di naman makita din si Kristo. Diri. Sumugsugo siya. So ang iyang gisugo nga motrabaho siyang trabaho mo nay silbing sample na to nga ili sa Dios diri sa yuta. Ang visible presence dili ang pagka-Dios mo giilisan dia. Kay dili gyud ma Dios ang pare. Now unsa may biblical premise na to ana? Sabto na to ang Juan 21:15-17. Kadtong gipatrabaho ni Kristo ang iyang trabaho ngadto ni Pedro. Isip magbalantay sa karnero. Tibuok karnerohan yun ni Kristo. Nga, trabaho mo na ni Kristo nga siya mo'y muatiman. Pero kay mo, kayab naman siya sa langit, siyempre, iyang ipatrabaho og tao. So, kinsa man si Kristo Dios. So, ang visible presence ni Jesus Christ, iyang gipatrabaho ni San Juan, ni Pedro. So mo na nga atong giingon diya nga ang Santo Papa, kung specific na to, ili sa Dios nga si Kristo diri sa yuta. Dili sa pagka-Dios lagi, kundi sa iyang visible presence diri sa yuta. Namanggali pa example ana nga atong masabot sa Exodus 1:1 nga si Moses giingon diha ako basahon no diri sa Mayong Balita Biblia bisan sa King James mao man gihapon giingon diri. Ang Ginoo miingon kang Moses, himuon ko ikaw nga sama sa Dios sa atubangan sa hari sa Ehipto. O kang imong igsuon nga si Aaron, mao'y musulti kaniya ingon nga imong propeta. Natanawa. Unsay giingon diri? Ang Ginoo pagyud mao'y miingon. Miingon ngadto kang Moses, himuon ko ikaw nga sama sa Dios sa atubangan sa hari sa Ehipto. Now, sabton ba nato diri nga nahimo ng Dios sa kahimtang si Moses dili?
Kay ang buot lang ipasabot ani nga tungod kay ang kabubuton sa Dios dala man ni Moses kay siya may gipiyalan sa Dios sa iyang pulong, mura na pog Dios diri sa yuta si Moses. Kay siya may ang iyang tingog man sa Dios. Pero dili gyud sa kahimtang nga nahimo na sang Dios. Now, adto ko sa katong ang gisgutan ni mo Brad Lord John o gisgutan ni Brad John Ryan pod katong gisgutan kay mo may pista lagi nato ron akong kasaulugan lawas ug dugo ni Kristo na ang mag-awat-awat ana. Gamay lang akong ipuno ana no. Importante diri kining doktrina sa panaghiusa. Dili gyud ta mo layo sa authority. Doctrine sa authority ba? Akong himong premise ang giingon ni Paul sa Romans 10:15. Katong unsaon man pagmensahe kung wala siya gipadala sa to pag-authorize. Unya, remember, ang pag-authorize sa mga apostol, sa ilang mga successor, pinagi og ordination, kanang laying of hands. Now, historically, only the Catholic bishops nga ang ilang authority gikan yun sa mga apostoles. Oh. So, mao na nga ang may authority sa pagkonsagrar, mga obispo. Then, maapil lang pare, kaya mga obispo, nag-ordain man po sa ato mga kaparian. Kay kung kwaon guna nga kana bang punto bisan kinsa naman lang dayon so mutumaw dayon panagbahin-bahin ya supak ra ba si Kristo anang panagbahin-bahin mao na nga aron dili ta mabahin dili gyud nato kalimtan ang doktrina sa panaghiusa o giunsa na ni Kristo aron ta mausa authority. Jesus Christ authority, ang mga apostoles yang gi-authorize, ang mga apostoles ga-authorize pod sa ilang mga sumusunod. Tagaan nato sila tulo lang ka example nga giklaro kayong direktamente nga gi-authorize sa mga apostol. Sample si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Obispo Policarpo, disipulo gihapon ni San Juan. Obispo Ireneo, although dili siya direktamente disciple sa apostol, pero ang nagtudlo niya si Obispo kinsa to si if I'm not wrong si Polycarp pa. Si Polycarp mo teacher ni Ireneo. So, doon ay connection gihapon sa mga apostol. Si Obispo Ireneo, Obispong Katoliko, kaya ang iyang teacher, si Policarpo, nga ang iyang teacher si San Juan. So, sample na. So, down through history, bisan manggali ang mga iglesia ni Cristo na ako'y nabasa sa ilang pasugo, nga ning angkon sila nga kining pagka-apostolik sa simbahang Katoliko. Di lang na ako natason kay aron napatay dialogue pod nga paghimuon. Kaganina, naminaw ako sa tulumanon nila, kining pag-ampo na to sa mga santos, murag wala kayo matuhog ang atong discussion sa miaging Domingo. Wala manggali hilabti ang bersikulo atong gikutlo, sama sa 2 Kings 1:13. 2 Kings 1:13 sa King James Version. Amot, unsaon nila na pag-repute nga si Elijah giampuan. Pero giampuan siya, dili isip Diyos. Gihangyo lang siya, kay doon na siya mahimo. Ang iyang influensya sa Dios maoy mahimotibo nga pwede gyud mahangyo o maampuan sila, no? Wala nila hilabti ang 2 Kings 1:13. Dayon sugisulayan nila hilabot ang Daniel 2:46. Pero kahibalon nako gon sa istan ani sa atong higala. Ngano man kunong awaton si Nabucodonosor sa iyang pagsimba ni Daniel nga pagano mas Nabucodonosor. Now, ang atong tubag dili biya tanang buhat sa usa ka dautan sa mas pagano. Tanang buhat niya sa iyo. Mingon baka kumo ba pagano tanang buhat dautan? Kung moinom og tubig ng pagano dautan day na. Dili oy. Atong sutaon og kanang gibuhat sa tao sa iyo ba? No? Now, niadtong higayuna sa iyang pagsimba ni Daniel, wa siya masayop ato kay kung nasayop pa siya gibadlong siyang Daniel. Ayaw kog simba kay tao ra ko sama sa gibuhat ni Pedro, iyang gibadlong si Cornelio kay sabot ni Pedro sa pagsimba ni Cornelio, pagsimba man nga pagpakadiyos. Pero wala niya badlonga si Nabucodonosor kay iyang nasabotahod ra ang bot pasabot ato nga simba. Kay kung basahon na to sa bersikulo 47, nakailaman si Nabucodonosor sa Diyos ni Daniel. Wa man siya magtuo nga si Daniel mo ay Diyos, siyang pagsimba. So veneration o pagtahod na to ang bot ipasabot ni Nabucodonosor sa iyang pagsimba ni Daniel. Kung sayo palagi, trabaho ni Daniel ang pagbadlong ni Nabucodonosor kung sayo to iyang gibuhat. Now, gihisgutan nila akong gihisgutan sa pero murag wa ka paminaw akong higala sa akong programa ganina kay wa man niya maisgot
ang listener niya mo yung nagkapaminaw kay niingon man nga gihisgutan ko na ako ang si Constantino, ang adlaw ni Constantino. Lahi man yang niingon man siya nga gidepensahan ko na ako ang adlaw ni Constantino. Okay. Di na mo mahitungod to sa idikop nila na akong gisgutan. Di na ako na subliyon ka ako naman gisgutan sa radyo ganina. Pero wala nila tanduga akong gisgutan mahitungod ana. Lahi no nang yang gisgutan, no? Dayon katong tuli nga sa Katoliko god nga interpretation anang tuli sa bag-ong kasabutan, dili na tong circumcision gyud, kundili bautismo na gyud. Ang key verse na to ana premise Colossians 2:11-12. Wala gali po na hilabti. Kaya nagamit na kong bersikulo Colosas 2:11-12 nga naghisgot si Pablo diha nga ang circumcision of Christ sa sumpay bautismo nang gisgutan. Si Pablo nga gasulti ana. Dayon, mura bag iyang giingon ba nga, na mangyapoy bunyag, kay sa Old Testament, gikutlo mangalipotong bunyag. Lahi man to nga klase sa bunyag, dili man to bunyag nga kanang sa ato galing term doon, sakramentohanon. Oh. Unya, timan ana to, kay iyang himong example nga, nagpatuli man lagi sa Kristo. Pero sa Kristiyano nga doktrina, dili na part sa religion. Kay, klaro man yun na historically, nga ang ato karon sa Christianity bautismo dili na tong tuli kay katong tuli Jewish to, pero mura ba og iyang bot pasabot ba nga og unsay gibuhat ni Kristo tanan sundon kay Kristiyano gihapon na. That's wrong. Now ang footnote sa buhat 21-27 kung ako makalimot, ang exegesis nga Katoliko sa pagsugod jud sa simbahan dili man gud automatic na biyaan nila tanan ang Jewish practice. Naapag yun sila gisunod sa mga Jewish practice. Pero lahi ang Jewish o Christian. Oh. Kay, unsao man nila pagribat anang Colosas 2:11-12 nga ang circumcision of Christ, baptism na. Wala na nila giribat. Dugay na kung paminaw sa ilang programa. Wala yun. So, mao na nga, lahi ng tuli. Ang tuli karon sa atong panahon pod, for health reason na lang. Dili ingon nga i-appeal sa religion. Di ba? O sa Council of Jerusalem o sa po mga debate nila, dili man gyud requirement ang tuli sa Kristyanismo. Si Kristo nagpatuli kay observant human si Jesus Christ. Yung ikaduha pod, wala pa pod hingpit matapos ang Old Covenant. Katong pagkatao niya o bisan ganitong ilang kanunay basa-basahon ng Lucas 4:16. Di ba? Si Kristo God, pag-anhin niya, wala niya guba ang kasuguan ni Moses. Iyang gituman tanan, pero iyan ang ginahinay ang pag-usab tong sayop nila nga pagsabot jud og unsa gyud ang igpapahulay. Pero girespeto niya ang sabat nila pero wala siya mag-ingon nga dili ni ibalhin. Wala siya mag-ingon. In fact, kung basahon nato si Pablo sa iyang sulat sa Colosas, giingon pagali niya nga landong tong Jewish sabat. Mo manggali na hinungdan kay landong to kinahanglan pulihan dito. Nya nahinumdum ko nga anong usubon man kuno ng balaod sa Dios. O man tay giusab sa balaod sa Dios. Kanang sugo god sa Dios mahitungod sa Sabat, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Gisunod man na nato man na usba. Unsay na usob ang iyang ceremonial essence. Pagpatunong. Kay ang balaod, diya sa napulo kasugo, kanang iyang moral, wala man mag-specify gyud nga 7th day of the week. Di ba? Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Ang Domingo, di ba rin matunong ana? Unsa mang unang adlaw na to ron? Domingo pa ba? Sa pagtrabaho? Unang adlaw sa trabaho? Lunes. So, ikapito gihapon ang Domingo. Mo bitaw kung nagbasa man sila katikisim, 1166 sa Katikisim, gihisgutan gali diha sa Katikisim nga 7th day pod ang adlaw sa Ginoo nga Domingo. Ngano man asa man na gibase kung musugod og Lunes. Mao na nga ang pagpatunong seremonyal so pwedeng mausob kay ang simbahan gitagaan man og authority binding and loosing ang inyong idili diri sa yuta idili sa langit. Iyan ang gi-ignore. Kanang moingon siya nga giusob puno ang sugo sa Ginoo, wala mo na ito giusob. Gituman pagali na ito. Kay si Kristo, Diyos, nga gahatag og authority sa iyang simbahan. Ang inyong idili, drisyota, idili sa langit. So kung dili ka mutuo na, kisa may wala mutuo na, sila. Kay dili man nila i-grant, dili man nila i-sanction ang giusob sa simbahan nga gitagaan siya authority.
So, diya sila, murag para nila ba nga, ang mga obispo na to, walay gahom mohimog mga balaod, umulugak og balaod. Naon sa man pagguba nila anang Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So, nila paggubaan na. So, ignoring the teaching of Jesus Christ nga naghatag og authority. So, siguro, tama lang po siguro nga, dili sila ang nagwalhin gikan Sabado ngadto sa Domingo, kaya mo sila authority pagbalhin. Dili, ang ilang ordination, dili man gikan sa mga apostolis. Sa mga Katoliko, mga obispo, dili mahadlok ana. Muna sa Council of Laodicea, ilang yun ang gibuhat, kinaa sila authority. Hasta po itong gilip up ng pagbawal nga disciplinary law nga dili mo kaog dugo sa Council of Florence. No? Wa na ko higayon pag-expound ani. 5 minutos na lang, kining usang mahitungod sa panig-ingnan og nabatasan, mubo lang akong iisultihan ni. Dili tanang nabatasan ni Kristo kinahanglan sundo nato karon mga Kristiyanos. Pero sa anang tuli as an example, as an observant Jew, dili mo na requirement sa Christianity. Health reason lang na. Unsa pa to katong pagtambong ni Kristo og mga pista sa karaan. Dili man to Christian nga mga pista. Jewish to nga gibansay ni Kristo nga man lagi nila nasunda. Di ba? Wala may pista ang Seventh-day Adventist. Si Kristo nagpabunyag dito sa Jordan. Dili og litrahon gyud tanan gibuhat ni Kristo nganong dili man sila Jordan lagi nagpabautismo. Kung kupyaon, dili tanang gibuhat ni Kristo sa naa siya diri kinahanglan sundo nato. Only kadtong mga dunay moral o divine nga mga gibuhat ni Kristo nga mga balaod nga iyang gipasulot ipadayon. Pero katong mga ceremonial practice nga Hudiyo pwedeng pangusbon. Kolosas 2:14 ngadto 17 nindot untang akong expound na pero lisod maulaw ko ninyo apay isgutan nato uban. Diya lang sa kotaman. Okay, salamat kayo Brother Salbert Dondiano, no? Dayon